Miangkon og nangayo og pasaylo ang kawani sa Lapu-Lapu City Hall nga nalambigit sa away sa karsada sa Barangay Basak niadtong Miyerkules sa buntag. Kini ang gitutukan ni Luan May Rondina exclusive. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang motorpol sa Lapu-Lapu City Hall. Dinhi na destino ang 55 anyos nga kawani sa City Hall nga nalambigit sa away karsada sa may Maximo Patalinghog Jr. Avenue, Barangay Basak, Miyerkules sa buntag. Wala na namo siya maabti kay nag-asikaso sa iyang affidavit. Sa phone interview, iyang giangkon nga nasayod siyang nakadumbol siya og motorsiklo. Apan kay nagdali siya aron di malate ang iyang asawa nga nagtrabaho sa export processing zone, hinungdan nga milaho siya pagdagan. Ako lang sa siyang giingnan nga kanang pwede ato lang unahan sa Tamiya magsabot. Tapos kay para kanang mahatod na ko asawa ba kay late na mo siya niya mo hapod niya wala siguro to siya kadungog kayo magpagabanti niya mamisirit ko. Yang motor pagsirit, nagtuos siguro siya nga. Kuan ko hitandan ko niya. Motong nga, iya kung gigukod niya. Kung abot sa barangay mo, kung giharang niya ko niya. Suko ka siya ba niya. Kuan, siya tipinsan po ako, ma'am. Iyang giangkon nga sayop ang iyang nahimo. Sayop ito na ako, ma'am. Motong nga, ngayon na lang ko, ekologiya ito niya. Sayop ito na ako tanan. Sa sunod simana, gikatakda silang mag-atubang sa reklamanting motorista. Aling kamutan ako, ma'am. Masitol. Makisitol siya na ako. Dili, ito na mo. Sa mga kutlo ning balita, wala pa gihapon mitubag ang nireklamong motorista sa among mga mensahe nga gipadaka niya. Apan matod ni Attorney Danilo Almendras, City Administrator, nga kagahapon sa hapon, nakaduso na og formal complaint ang reklamante. Napadad-an na usab nila og pahibaw ang gireklamong trabahante aron siya makatubag sa reklamo. Soon after, i-convene na to ang Committee on Discipline and Investigation niya. Ipatawag ang parties. Apan kay dili man regular employee ang nalambigit nga kawani, dili na kini moagi pa sa taas nga proseso sa pagsangat og formal charge, apan hatagan gihapon nila kini og kahigayunan nga magkaatubang ang duha ka habig. We don't have to place him under preventive suspension, pre-judicial jurisdiction, mabuhat og evaluation or doon ay confrontation. Yeah, after that, kung dili ma-settle, mabuhat og recommendation ang CODI, i-aprobahan sa mayor, no, kung whatever nga kanang sanctions or doon na ba sanctions na gid kay one man kanang di man siya regular employee nga mohat bagi pag formal charge. Gikonpermar usab sa kapulisan nga nakapablatter na ang reklamanting motorista ug nagpaabot na lang kini sa plano nga mopasaka og kaso. Maguwat na lang ta sa kaning complainant og no direct filing ba sila sa korte tro sa iyang abogado or magpa-assist sila sa traffic investigator nato. Sa ipapalan ng kaso, sir? First is katong reckless imprudence resulting to damage to property. Then after ato is katong physical injuries kaya wahin naman tong katong panagsukmagay sila sa unahan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.